Kini ang talagsang sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga magahatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Ayaw wada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World.
Happiness makes us smile, but sorrow crushes us down. So in order to maintain your happiness and to crush your sorrow, continue watching your favorite Saturday morning program, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes! Good morning! Good morning! Good morning, Kadnato. Kumusta Bing ang bakasyon? Okay ra kayo. Yes, Ate sige. Ping, no? Welcome back. Kumusta na to mga kapaglaom no nga nagimi nga punta sila. Yes. And salamat kayo nga makanunay mong suporta sa to ang Panimbaya sa Kabuntagon World and aside sa Panimbaya sa Kabuntagon sa tanang program nato diri sa Hope Channel. Good Yes, morning that's everyone. right. Yes, ang mga kapaglaom po nato nga dool sa mga landslide diri atong kay ulan-ulan. Yes. Ulan-ulan ta karon. So, Kaya that's a ninyo friendly diha reminder. kung nanay signal sa barangay nga mo bakwit na dili Bakwit magay-gay na, no? gulo Then- para malayo ta sa disgrasya. Atong payong po dalo na nato permi kay Yes. ulan-ulan na kada hapon. Diba? Yes, at uso ang sakit ron, kabantay ko. So, ang mag-amping ta makapaglaom. Kung naamoy mga vitamin C da na karon, dili ta Oo. magkuan para ma-enjoy nato Yes. ang nagkaduol ng season of Oo. giving. Or i-apply na nato ang mga tips na ginahatag nato Yes. ni Dr. Ma'am Leila, Lagres sa diba? Dr. That's true. Oo. Yes, mga kapaglaom karon ang first day of September 2018 mga kapaglaom no og karon nagkita na tag mga kanday iyang palamuti sa pinakataas Next nga na. season of the year. Dool na kayo ang December, actually Burmans na Burmans gidayta. na. Yes. First And day of actually, September. na-feel po na to din sa studio ang kabugnawon mga kapaglama. Yung itong gihangin Yes. atong mga ka-technical. Yung pwede Bugnaw pa hinayan kayo. gamay ang air kay pwede Dili bugnawa. Christmas na ta. Yes, pwede bugnawa. Christmas Wing. season. Kay Yes. Christmas na taron unang adlaw sa musulod na ta sa Christmas. Kung kay September Yes. na ta Yes, mga Burman. kapaglaom, Yes. tama na bi nga daghan na tag mga decors ang makita karon sa mga kadalanan. Ang dili lang decors, daghan na sa tag madunggan nga mga Christmas song. True. And andam-andam na tatong kay daghan na sa mga ayog regalo. Yes. Atong mga pangkumangkon. I-ready na ang sinsilyo kuya Then ang Owen. Speaking of Oo. Christmas song, katong last time nga tumiyog ka ng di lang ko department store, tingala ko nga, nagpa-music naman sila. Nasugod August na. pa to, at I think atong Thursday, nagpa-music na sila mga Christmas. Nagka-busy bagod ani nila. Pero ala na si James, mind conditioning po din na Yes. siya Yes. para Oo. ang kuan, ang tindahan, dahil mamalit na, kaya mga Pwede. December na June, doon na. Then yung panggikan sa China, magandam-andam na nagpadala. Ano mo na siya. Mau ba? Ana Ana nila na eh. siya. And mga kapaglaom, no, kay December na bugnaw ang panahon, mas bugnaw diri kay daghan pa kayong aircon diri sa among studio. Pero nalipay mi mga kapaglaom tuon kay niabot ng September nag-uban-uban ta karon. And speaking of Christmas and hatag og regalo, muadto ta sa ato mga correspondent diha sa Thailand, sa Bangkok, Thailand. Kumusta mo diha among amo ang regalo diha karong December ha, among pabuton bitaw. So atong kumustahon, kumusta mo diha sa Thailand? Pasok. I feel something so different in my life right now. I want to go. When we enjoy big gatherings like this, it's a must for us to do something about it and to respond to the call to serve because we were saved. What is your name? And then this what happened. Then Jesus allowed these legions, demons, to go inside the body of the pig. Until the Lord made it clearer to me that while we enjoy fellowships, big gatherings like this, it may take a while for us to see what needs to be done for our church because we're missing the very point of our existence, and that is making disciples.
pagkanindot sa mao nga video mga kaigsunan ng mga kapaglaom. Actually, gimingaw ko sila ito nga mga activities. Ka naman ko ba sa mabatanon? Yes. Mag-visit mga lugar, mga hinlo, magkantag mga hospital. Nindot Mura kayo. rin na sila sa Pilipinas. Di ba? No? And actually, lisod kaayo naunta siya buhaton, di ba? Especially nga foreign ka ana nga country. Dili ka taga diha, pero ilagid gyapon. Yes, so daghang salamat sa Bangkok Lights Basta Ministry Pinoy. and si Sir Michael Bison ug sa tanan mga photo and video contributors nga naka-form ato nga video. Praise God and thank you so much sa inyong kadasigon sa paghatag sa mao nga mga report tungod kay nakapadasig po na sa amo dire sa tanan nga nakita. They did something for the church and the community with the help of the in association to sa Adventist Youth. Yes, Adventist Youth Association sa Yes, no? So, with their theme Save to Serve. Silang Ma'am Hani Bugaay, sila Michael Bison. O katong nagkuhan kanina, sulti. katong mga nag-storya ganina si Pastor Pastor Bandao, Pastor Bandao. Reyes, o katong kauban nilang. Mabuhay ang Pinoy. Yes, no? Bisan asa Pinoy. Pinoy nagkuhan ba gyud. yata kuhan? Gahapon, unsa man Buwan ng wika. buwan ng wika. Combination. Mabuhay ang Pinoy. Yes, no? Padayon lang kita sa pag-serbisyo diya sa atong Ginoo. Naagi joy mga kapaglaom kung atong serbisyo ng Ginoo gatong katawhan, di ba? Tinuod gid na siya. And nagpasalamat jud kami, no? We are very grateful sa atong mga kauban sa bisan asa sa kalibutan nga bisan unsa sa kabisi sa ilang panahon, nagahin gyapon silang panahon aron makikuyog kanato dire lang sa Panimbaya sa Kabuntagon world. And at this point of time mga kapaglaom, atong paminawon ang unang awit nga mas mopadasig kanato sa atong nagkabugnaong Kabuntagon kay Berna lagi, diba? December or September, October, November, December, diba? Namo natong gitawag aniya ang Mountaintop Reflector alang sa harana sa Kabuntagon. Sa kadto kamangit-ngit nga kagabion, samtang ako na malandong sa panahon, ibati ko ang kasubok kabalaka, ibati ko nga si Jesus di kinahanglan ka. Sa katawhan nga mibulag karon sa iyang sabakan, ang iyong tang Diyos nga kita iyang tabangan, aron sila mahibalik sa kiliran. Kupti ako, ni mangit-ngit nga kalibutan, tudluy ko, sa mahayag nga agianan, sa atong pagkinabuhing ning kalibutan, usahay mo abot ang kapakyasan, tungod sa ato gayud nga pagkatawanon, walay tawo nga mahingpit ning kalibutan. Kupti ako, ning mangit-ngit nga kalibutan, tudluy ko, tudluy
ngit nga kalibutan. Tudlo iko, tudlo iko, tudlo iko, tudlo iko, tudlo iko sa mahayag nga agianan. Tudlo iko sa mahayag nga agianan. Tudlo iko sa mahayag nga agianan. Ako si Attorney Edgar M. Chato, Gobernador sa Lalawigan sa Bohol. Keep on watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, mga kapaglaom, pagkanito sa maong awit. O karon mga kapaglaom, adun na pud kitay tanawon nga video no nga kini kamustahan no at atong patanawon ang mga gihimo nga activity sa ASI or Adventist Layman Services International. Dito sa Thailand. Sa Thailand. Nagipahigayon sa Thailand. Actually, nahitabo ni siya at this week. I don't know kung sa mahuman, pero natay atong mga kwa dito, mga correspondence. O mga kauban na naman diri. Sa kagayan nga na sila dito. So ato sila ang kumusta? Kumusta man mo diha? Yeah, let's take a look. Mayong buntag Pilipinas, ania kami sa Bangkok, Thailand para sa ASI, Asia Pacific Division Convention. Ania kauban kanako si Brother Roy Perez. Magahisgot mahitungod kung unsa ang ASI ug unsa iyang katuyuan. Mayong buntag mga kapaglaom, niya kami din sa Bangkok, Thailand para sa yearly nga ESI Convention Asia Pacific Division. Ang ESI o Adventist Layman Services and Industries, usa ka global organization sa ato nga mga professionals and businessmen. ESI is a supporting ministry of the Seventh-day Adventist Church. Usa ka grupo nga diin atong ginahimo ang mga daghan nga mga projects, daghan nga mga programa, nga mga community-based programs focused on health, other projects nga atong ginahimo nga makasupport sa buhat sa Ginoo. Mao kana ang ESI. Matag tuig adni ay kitay mga conventions nga ginahimo attended by 13 and up countries. Ug karon do na tay mga guest countries gikan sa Taiwan and also Japan and US. Brother Roy, kining asa naman po ang convention next year? Ay nindot kayo. Last year, it was in Davao. Before Davao, it was in Bali, Indonesia. Today, in Bangkok. And next year, will be in Taipei, Taiwan. So ayaw ninyong sipyata because in ESI, it is not only about travel. You will enjoy new places, meeting with a lot of people coming from different countries, but you will be enriched sa daghan nga mga nindot nga mga topics on how the business and the spiritual side can coexist with each other. Nindot kayo kini sa atong mga profession on how we bring Christ in the marketplace, on how we carry Jesus Christ, on how we proclaim Jesus Christ sa atong tagsa-tagsa ng mga kinabuhi, sa atong trabaho, sa atong negosyo, sa atong mga pagpanlihok, panlibot sa atong komunidad. Join ESI, join the yearly convention. See you in Taipei, Taiwan next year. Mga kaigsunan, kita-kita ta next year dito sa Taipei, Taiwan. And we hope to bring you ang kadasig sa pag-share sa atong Ginoong Hesukristo sa marketplace. O kini ang inyuhang ubos nga higala, Marion Ong, gikan sa Bangkok, Thailand. O mayong buntag kaninyong tanan. Thank you so much, Marion and Sir Roy. Thank you so much sa inyong hadiah ang pag-attend. And
Remy Salagantin, thank you so much sa imuhang pag-video sa video ato. And Doktora and Ma'am Cora Wahiman, thank you so much sa inyong pagpadala o mga mensahe din kanato nga naagi activity ang asi bisan asa sa tibuok kalibutan. So yearly daw na nagit sila convention. Actually next year pag na-mention ni Marion nga may maipahigayon na pod sa Taipei. Wow. Yes. So sa atong mga membro no sa ASI, I'm sure excited na Kisa kayo itong sila. plano na magtigom na sugod karon, di ba? Nindot kayo nga ang ilang tumong ani mapakita nila si Jesucristo in a marketplace. Yes, sa laing bahin, mga kapaglaom, no, as we go towards the merriest season of the year, let's also take care of our health kay prone na kita ni kitang pagkaon. So here's another reminder. Ihatag ka nato ni Doc Laila, diri lang sa Health Bits. In the Philippines, General Santos City is known for its finest yellowfin tuna. Tuna is a saltwater finfish that belongs to the tribe Tanini, a subgrouping of mackerel family. Nutrition contents of tuna includes protein, fats, water, vitamins, and minerals. But the well-known nutrient in tuna, which is called omega-3. Omega-3 fatty acid is a kind of fat or lipid that classified as unsaturated fats. Omega-3 fatty acid is a dietary essential. In other words, this cannot be made by the body and it must be supplied by the foods. Major sources of omega-3 fatty acids are vegetable oils like canola, soybeans, and flax seeds. And of course, the fatty fish such as tuna, mackerel, salmon, and sardines. Several studies spotlighted the beneficial effects of omega-3 fatty acids. Number 1, it reduces the risk of heart disease and stroke. It prevents blood clotting. It protects against irregular heartbeats, and it lowers blood pressure. It supports healthy immune system, defends against inflammatory disorder. The American Heart Association recommends 2 to 3 servings of fatty fish such as tuna, mackerel, salmon, and sardines. Eating fish supports heart health, especially when combined with physical activity. Tuna is best eaten when it is cooked in a low to medium fire temperature, like the charcoal broiled tuna or steamed or broiled tuna. Frying is not recommended for tuna because most of the omega-3 will be destroyed. Watch us as we show you how to charcoal broil the tuna belly. Hi everyone! This time we're cooking charcoal broiled big-eyed tuna belly. We cook this in low fire. Nganong low fire? Para mas lami, para mas malinamnam ang tuna meat. Sa preparation, simple lang kaayo siya. You don't have to put some spices or anything. You have to wash lang this. Imo lang hugasan maayo. And then you can rub it with calamansi. Don't put salt. Kay nga no, mugahi siya. Ayaw po tangig salt. Kay nga no, unya, magpagkaon mo, magtoyo-toyo man ka. So may lasa lang gihapon. So the only thing that you will put to your belly is calamansi. O diba? Lami na siya kaayo. This is good for the heart. Omega-3. Kanang may mga problema dala sa kasing-kasing. Hala, sige, kaunuging ani every day. Pwede ni siya alternative sa mga parties instead of mag-meat ka or unsa ba mga meat tinha. Pwede ni siya, lami kay ni siya nga alternative unya healthier pag yun compared to meats. So you can buy this in the market. Pwede ra kaayo, affordable lang kaayo ang atong tuna na good for the heart. This is Miss Laila reminding you, omega-3 is best for your heart. Be healthy is a wise choice.
Wow, pagkalami sa gisugba nga tuna belly, right? Yes. No? So, ato yung ampingan ng atong health mga kapaglami. Labi na moabot ng panahon sa tingkaon. Yes. Actually, gutom na kayo. Pag lami kayo itong sugba ba? No, lami kayo. Yes. And rich in omega-3, di ba po? Yes, recommended siya nga ang tuna inatoon pagluto. Kay kung imo siyang i-deep fry, ang omega-3 ma-destroy daw. Which is, omega-3 is good for the heart, reduces heart problem, ang omega-3 lowers blood pressure. Yes, omega-3 makamatso sa laki. Pwede. Okay. No, so dili i-avoid ang pag-fry ni ini, no? Yes. Mga kapaglaom sa laing bahin, familiar ba kamo sa awit nga lumapit sa kaniya? Katong lumapit sa kaniya. O, diba? Kantata. No? And even ang atong mga kasing-kasing mga kapaglaom kamo natandog yun sa mensahe o sa huni sa maong awit. Apan mga kapaglaom, nasayod ba kamo kung kinsa ang composer sa maong awit? Aniya mga kapaglaom, among ipaila-ilas kaninyo ang composer sa maong awit kauban si Ate Charm ato kining tanaw. Lumapit sa kanya, ibigay mo ang sarili mo sa kaluluwa. Huwag kang maghintay pa, ngayon mo ito gawin. Sapagkat di mo batid kung ano dala ng bukas. Para sa'yo, Lumapit sa Kanya, a melody that touches weary hearts, brings promises of hope and spiritual comfort, sang from one generation to another. And regardless of skin color, race, and nationality, Lumapit sa Kanya brings us together, uniting us all to become closer to Him. Our favorite song has been published in different social media sites. But have you been curious about the person behind the song? Panimbaya sa Kabuntagon World brings you Pastor and Mrs. Rodney Bartolome, the parents of Alway Bartolome, the composer of the song Lumapit sa Kanya. Lumapit sa Kanya was composed by our son. His name is Sunny Alway Bartolome because he was asked by Lalaine Lagabon to compose a song for her album. Alway, together with his siblings, were raised in an Adventist home. How do you raise them in a way that they can sing, that they're inclined to music? Well, we would always have family worship, in the morning, in the evening, and then we used to sing songs during the day. So probably they would be hearing or singing, and they were inspired to do the same. Ano po yung usual inspiration or motivation ni Alway to make this song or to write songs? Like for example, his sister, si Susie, our youngest daughter, when her dad would say, "Susie, can you play the flute?" And so Alway would say, "Okay, Susie, wait a little bit." And then he would go sit in the piano, compose a song that he would impromptu. And then after about 30 minutes, "Okay, Susie, come, let's practice." His music reminded us of a young man who encouraged us to offer our lives to Jesus and live a life closer to Him. Pagka may problema tayo, ang number one ang gagawin natin, lalapit tayo sa Panginoon. Sapagkat siya ay ang may solusyon sa lahat ng problema. Sa inyo po, ma'am. Kasi ang kanta na yun talagang parang tagos puso. Oh, tagos puso. Talagang it touches the heart. At saka kasi tayo maraming problema dito sa mundo. Kung minsan hindi na natin alam kung anong ating gawin. Kaya ang kanta na yon
nagturo sa atin na lumapit sa Kanya. Siya lang ang nakakaalam sa lahat nating mga problema. Lumapit sa Kanya continues to touch many lives. A song, a music, a remembrance of a Son of God, always Bartholomew. He got sick. He was working at night in a company, like a telephone company. He maintained the computer system, and he worked at night from 12 to 8 in the morning, and he started coughing, and then he had difficulty breathing already, and he was admitted in the hospital in Michigan. Well, he was lent to us by God. He passed in 38, but we enjoyed every bit of his life. He was really an obedient boy, very respectful. In Lumapit sa Kanya, there is preaching, there is calling, there is a tatak, always Bartholomew, a son, a messenger of God's goodness that ignites us to give our whole life to Jesus through His melody of praise. Wow! Lumapit sa Kanya, no? Naghulagway lang na that we celebrate the life of Sir Alway nga iyang gi-compose ang sa kaawit ug we celebrate no nga unsa jud kadakwang gugma sa Ginoo. So, kita lang jud modol sa iya. Bata pa siya, no? 38? Yes, 38 siya nga namatay siya. No, sayang no, makahimo pa ta siya more songs, pero anyway, ang lumapit sa Kanya, daghan na kay nagdahikap nga mga kasing-kasing. Yes, and maka-proud siya atong paminawon kay daghang mga nagkanta day ana nga alaw ito no unya wat kabalukin sa jud nagaawit and behind that there's a family nga nagbuild ani nga klase nga tawo no si Pastor Bartolome. Yes, sila di ay makita nimo nga unsa sila ay lang ties as a family, then bonding kani nga si Sir Alway di ay ang nag-create ani nga music. Salamat kayo no in memory of Sir Alway Bartolome. Ini mga kapaglaom? Yes, atong paminawon ang usa ka awit nga makadungag kada sigon sa atong kabuntagon mga kapaglaom. Anay usay awit nga atong paminawon diri lang sa harana sa kabuntagon. Bisan kita uyugon sa bagyo sa pagsulay, kupot gayon igsoon, kupot nga maligon, kay si Jesus nagsaad, kinabuhi dayon, kung ang puloy anan nga matahon. Manang puluyanan, huwag dugay ng anaanda. Dito anay kalistanan, huwag wala na'y kasakitan. Ang atulang yung buhaton, musunod sa kabubuton. Sa pagbalik ni Jesus, uhaunta. Atong karon walay kasiguruhan, kalibutan sunod, ug ang daotang binuhatan, si Jesus nagtanyag kanimo kanako. Sala atong ginulsulan, aron di ta masilutan. Umanang puluyanan, o dugay ng anaandam, dito anay kalisdanan, o wala na'y kasakitan. Ang atulang yung buhaton, musunod sa kabubuton. Sa pagbalik ni Jesus, uhaunta.
ug dugay na nga naandam dito anay kalisdanan ug wala na'y kasakitan ang atulang yung buhaton mosunod sa kabubuton sa pagbalik ni Jesus kuhaon ta sa pagbalik ni Jesus kuhaon ta sa pagbalik ni Jesus kuhaon ta. Ako si Mayor Babayap of Tagbilaran City, Bohol, and you are watching Panimbaya sa Kabuntagon World. Yes, no, wait. We only get 3 answers when we pray for something. Yes, when it favors us. No, when we aren't granted. Maybe, when we aren't so sure, and most probably, when the answer is delay. Prayer is considered by many to be the bread and the butter of our Christian life. When a person is not that prayerful, he might be in constant trouble. But can you see the irony of life? We have seen a lot of individuals who have prayed fervently to God, yet their struggles have been on the line. While you see someone living a carefree life, yet you have witnessed how they enjoyed much of life. Ironic, isn't it? When God answered the prayers of others and not mine, would that mean God loved me less? How many times we doubt God's power over conceding our prayers, but as always, we still question why. How could a prayerful life lead to a happy life? Break free from uncertainties and enjoy a life of suppressing doubt to an answered prayer, only here in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no, ang pag-ampo nga usahay ato gid siyang gaka-neglect, gakalimtan ba, pero atong usahay pod atong hinumduman nga mo gyud siya ang connection na nato sa Ginoo. Karon ato aning pagigsayuran kung unsa gyud ang pag-ampo kauban ang district pastor sa Lumbia, ang palaging nagbabalik ang suki, si Pastor Doroy. Good morning, Pastor. Hello, good morning, Hello, good Pastor. Morning, good morning, Jill. Wala na po ni siya co-host ba? Yes. Kay sige na gyud siya balik-balik. Oh, diri sa Permi. ato Suki. Oh, suki na gyud. Yes. Oh, inani na gyud siya. Kumusta, Pastor, ang ato ang Sabado? Oh, perte gyud ka nindot kayo ang ato ang Sabado karon mga kapaglaom ug sa dili pa ako dayong gigreet ang ako ang mga kaigsuunan sa Lumbia District. Ug sa ako asang mga kaila nga nagtanaw karon silang Mimi Oy, silang Ma'am Yvonne, Ma'am Pit. Ug dito po sa gawas silang Yanix nag-text ako ang nagtanaw sila karon og si Jimmy. Oo. Dito sad sa ako ang mga higala nga tuwa karon sa gawas. Ug ang ako asang asawa nga kauban ako karon. Yes, si Ate Let. Naagit siya din. Salamat kayo sa pag-uban, ate. Alright, so Pastor, no, atong sugdan, sige, kaingon pa ganina, ang pag-ampo or prayer. Unsa gyud ning pag-ampo, Pastor? Kining pag-ampo usa ka importante kaayo alang sa ato ang mga ilabi na sa ato ang mga Kristohanon tungod kay this is the way nga kita makigsulti sa Ginoo ug ang ikaduha mao ni ang pamaagi nga kita makig-commune ngadto kaniya og usa ang ikatulo mao ni ang pagpangayo nato sa ato ang panginahanglan diha sa Ginoo. So gikinahanglan magini sa ato ang Kristohanon nga pagkinabuhi, Pastor? Yes, gikinahanglan gini siya wing tungod kay naay mga punto nga akong ipaabot nga alang nato nga mga Kristohanon ang pag-ampo gisugo gid ni sa Ginoo. Ug usab ang pag-ampo mao ni ang ato ang mga pamaagi diin makita kita nga kita bag-o na diha sa Ginoo. Ug ang sunod kining mga pag-ampo mao ni ang pag-fulfill nga nakita nato nga siya
mao ang tag-iya sa tanan ug siya nagasupply sa ato ang mga panginahanglan. Ayun, so in other words, mo gid siyang connection nato pastor no sa Ginoo pastor. Pero pastor kana bang so nagampo na ka, nagyud kay imong giluhudan gyud kaayo unya kay wala siya nimo nakita nga gitubag sa Ginoo. Would that mean nga dili ko paborito sa Ginoo? Unsa ba na kay murag ko makita sa imong explanation ganina, ang pag-ampo is our connection with God, is a sign of our relationship with God. Pero kung mag-ampo ko murag wala man gitubag. Actually, makaingon ta nga wa man siguro ko pinangga sa Ginoo kung wala gitubag akong pag-ampo. Remember mga kapaglaom nga naitulo ka pagtubag sa Ginoo sa atong pag-ampo. Na I know tungod kay siya nahibalo man sa umalabot. Maybe kanang imuhang pangayo ang pagampo dili makaayon sa imuha mao na ang Ginoo tungod kay higugma siya nato ingon siya no. Dili nako ihatag dayon ikaduha yes. Mao na nga kini gikinahanglan nimo. Mao ni ako aning ihatag. Then ang ikatulo wait paabot sa insakto nga panahon kay pananglit mayon ka nga Ginoo tagay kog helicopter unya di gali ka kabalong palupad. So ingon siya nga ayaw sa pagtuon sa og kaning kuan drive og helicopter. Yes. Gani alam mo drive na kadiretso wa pa gani ka helicopter, di ba pastor? Dubi pastor katong ingon nimo nga no. Unsa atong kanang ikatambag sa atong mga kaigsuonan pastor kay na may uban good nga may dag-adi gid tinuod ang Ginoo di ay kay nagampo ko wa man lagi gitubag. Mao na nga atuan ang mahinumduman nga dili gyud na nga gi-reject ka sa Ginoo sa diha ang maingon ang Ginoo nga no. So meaning gihimahal ka sa Ginoo nakahibalo siya nga kini dili makaayo nimo tungod kay ang Ginoo is like our parents kita ginikanan man gyud ta no. Ang ato ang bata kung nakita nato nga kini kuyaw ni sa diha nga naan niya nga butang nagunit siya kutsilyo imuha gyud ang ilugon ayaw o nangayo siya ni anang mga butang di gyud ka mohatag tungod kay kuyaw ni para niya. So sa ato lang nga mga kaigsuonan nga naka-experience ni ini ayaw mo kabalaka ayaw mo ka-discourage nga wa nagihatag sa Ginoo kay ang Ginoo na nagmahal nato og siya nahibalo sa pinakamaayo nga butang nga iyahang ihatag nato. Correct. Bako. Yes, unsa ka man makanunayon nga pag-ampo pastor nen unsaon man nato pag-ampo. Naa mo gyud daghang klase nga pag-ampo. Unsaon man nato pag-ampo. Ang Matthew 6:9 padulong sa 13 mao ni ang gitudlo ni Ginoong Hesus nga mao nga klase nga pag-ampo upang maagis pag-ampo. Father in heaven which art in heaven mao na siya ang sequence but alang sa ato ang mga listener karon o viewer akong ikuan ninyo kining acts. Naani siya adoration. Nga imuhang dayigon ang Ginoo imuhang sampiton ang Ginoo recognize siya nga siya is a creator God. Then the next one is adoration. Then C is confession. Okay. Sulti nimo ang kaning imuhang tanan nga mga sala isugid nimo ang tanan nga mga sala kay sometimes kining ato ang mga sala mao ni makababag sa ato ano ngadto sa ato ang connection ngadto sa Ginoo. Then the third letter T is thanksgiving. Then the last one is supplication. Diha nakamusaysay sa imuhang gipangayo ngadto sa Ginoo tungod kay siya magahimo sa paghatag ni sumala sa iyahang kabubuton. And don't expect nga kining imuhang pag-ampo immediate nga maabot nimo but in a right time. Ang pagpangayo sa pag-ampo sayop ba ni pastor example Ginoo tagay ko karon og sakyanan o balay nga gwapo. Sayop ba ni siya? Dili na siya sayop nga imuha ng pangayoon. Kaya mo ba ambisyoso ra kayo, ambisyosa. Tungod kay gikinahanglan na nato nga mga tao. So dili na siya sayop. Ang sayop lang kun manikas ka haron ka makahimo, makaangko ni ana. Okay. Pastor dili po so na okay ra po na pastor nga naa kay kanabit ang gikalagutan. Imo yampo. Iyampo nga pastor o na nga. Ginoo oy, mayon ta nagmamatay na siya, madagma na siya. So na pastor. Kay mura mag, di ba? Kana siya wag ginagitudlo ni Jesus Christ. In fact,
sa diha nga dito siya sa crosswing, Jel, nagingon gud siya, Father, forgive them for they do not know. So wa sila nakaibalo sa ilahang gihimo. So mao nay kuan sa Ginoo, meaning he has a forgiving spirit. Yes. O ato mo nakita sa kasaysayan ni Daniel nga grabe to yang pagampo. Kini pagampo, pastor, nga iampo ka sa uban, okay ra ba ni nga o sa kasaysayan ni Daniel siya ra nag-ampo gid sa Ginoo, nga Ginoo, dili ko kauno na ning leon kay gitampog siya sa langop sa leon. So kini iampo ta sa uban, okay ra ba ni nga magsalig na lang ta nga iampo ta sa uban? Kana siya nga kuan, ang pagampo magud sa ako nang gikaingon, mao ni ang imuhang paghimo nga nakigsulti ka ngadto sa Ginoo. Ug mao ni siya ang pamaagi nga mahimo. That is the breath of the soul, ang prayer actually. Nice kay no, ang balaang breath of the soul. Ang balaang kasulatan nagsulti nga gidasi kita, we will pray continually. Sa Luke chapter 11:36 nga, pray always. Kanunay kita nga magampo. Dili lang nga magsalig sa uban. Magsalig rata sa uban. Napoy moingon nga iampo lang ko unya didto. Nigabot sa simbahan. Pero makatabang gyapon iampo sa uban. Naay mga instances nga ang pagampo sa matarong nga tao dunggon sa Ginoo. Amen. Di ba? Kay the more prayers we have, the the more power that we have. Kay often ba mura siya di na to gakakitaan ba nga if we have that prayerful nga experience. Nay uban Ma'am Jill nga grabe na nakong ampo nga tagaan ko gwapa, uyab gwapo, wa pa magigidungog. No. Kay basi nangita pa siguro kay basi ang Ginoo nagbasa-basa niya. Unsa kay iyang gigikuan ani nga gwapa o gwapo ba? Kay kung kaning gwapo ko hatan ni kung si Miss Yuni dali ra ni mamatay. Mura ginana, di ba? Kung kaning gwapa, bagay-bagay man wala ni dali ra ni. Bagay-bagay ra. Di ba? Pastor, would you have like parting words sa ato ang mga kapaglaom? Okay, alang sa ato ang mga kapaglaom, remember nga di gyud nato walaon ang pagampo tungod kay kining mao nga pagampo mao ni ang ato ang pamaagi nga kita makigsulti sa Ginoo ug siya magahimo sa pagpadayag sa iyahang gugma nganhi sa matag usa ka nato atong marekognisar unsa siya nga Ginoo nga mo-provide sa ato ang panginahanglan. Ug usab ato gining kanunay nga pagahimuon every now and then, dili lang sa atong panginahanglan apan bisan pa diha sa ato ang kalipay ug pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Tinuod na siya, dili lang gyud siya sa imong kasakit apan sa imong kalipay. No mga kapaglaom, ang ato lang gyud siyang kanunayon ang pagampo kay dili lang kana siya nga nanghiduol kita sa ato ang manluluwas sa ato sa kang God, but at the same time gyud pa ni Pastor ganina, it's the breath of the soul that keeps us alive and moving, no? Nindot nga linya. Nindot yung kaayo, striking kayo. O karon, mupadayon ta mga kapaglaom, no? Adto na pud ta sa Covina SD Church para sa Kids Station. My dad tells me to do a lot of things, like take out the trash, go to sleep early. What my dad always tells me is to be whoever I want to be in life. I don't know. He always tells me that. Do what makes you happy. And whatever God wants you to do. He says, don't be mean to other people or even Cassie, which I usually love you, Daddy. Happy Daddy Day. Mayang adlaw mga kapaglaom, aniyan usab kita sa Bible Beats. Dinidapit sa Village Street, Cagayan de Oro City. Ako makauban karon si Miss George Bacabis. Once again, George, imo na pasag kong kuyugan karon sa Bible Beats. Good morning. Good morning. So, naana sa tay Siron sa atong mga kapaglaom dinhi sa Cagayan de Oro City. So, unsa man nato isayod karon sa atong mga kapaglaom? So, atong ipangutana kay giunsa ni Satanas pagtintal si iba. Wow, nindot na nga pangutana karon. Atong Siron sa mga kapaglaom. Okay. Kung makatubag bagay sa simple
ra kay ni. Pero atong siren kung makatubag sila, then kung nagabasa ba sila sa Bible. So ready na ka? Ready. So go. Good morning, Tay. Ang among pangutana karon nga gikan sa Biblia kay giunsa ni Satanas pagtintal si iba. Tintal mo to sa pagpakaon sa mansanas man siguro to akong nahibawan. Mga prutas. Kanya unsa nga pamaagi nganong nahulog siya sa pagpakasala? Tungod siguro atong pagkaon niya sa mansanas o gilingla siya ni Satanas. Yes, okay, thank you. So good morning, among pangutana day karon kay giunsa ni Satanas pagtintal sa iba. Katong una na to mga ginikanan na moy idea to. Sige, ikaw una. Yagi ko an sa apple, yagi nga lami do kayo ang apple. Okay. Natintal siya kay tungod katong siguro tungod sa giingon sa kuan halas mo din tumurag natintal dayon siya nya nakaon dito niyang apple. So ang main gyud gilingla sila ni Satanas, giilad sila. Mao to nga nailad si Iba. So nami hatag sa inyo ha. Panel karong Saturday. Okay? Thank you. Thank you. Nakaila ka sa atong una nga maginikanan? Si Atan og Siba. Oh, sige. Check. Giunsa man sila pagtintal ni Satanas ato nga time. Unsa nga pamaagi? Sa nalimot ko. Sige. Unsa man to siya George? Unsa to nga time? Giilad siya. Giilad siya ni limbungan siya ni Satanas mo to nakakaon siya sa bunga sa kahoy. Oh, bunga nga kahoy nga dili untay pakaon sa Ginoo. Mo to siya. So nahinumduman na nimo. Okay, nahinumduman na nimo. So okay. Thank you. Okay, good morning. Among pangutana day karon kay giunsa pagtintal si Iba ni Satanas. Si Iba? Yeah. Kuan, giingnan niya nga makaon siya atong makuha siya atong kuan bunga nga gahatag og kaalam, wisdom. Sa mga giilad. Oh, giilad. Giilad ni Satanas. Okay, thank you. Imo partner, sige, mao na to yang tubag. Okay. Sige, kita mo sa Hope Channel. Okay. Giunsa ni Satanas pagtintal si Iba. Ang atong unang ginikanan. Ikaw una, kani una. Sige go. Sige. 1. Oh. Ayaw ala kuya. Sige, okay. Sige. Wala idea? Wala eh. Oh, idea. Ikaw ma'am, sige go. Ipakaon siya katong apple. Unsa nga pamaagi? Gihungitan siya unsa man? Dili katong halas man to siya nga. Unya. Gikuan nga kaunon daw ni siya kay basta para mahaway. Si Iba kay giilad ni Satanas. Ang pamaagi giilad. Nga mo kaon siya atong bunga sa kahoy nga dili gibawal nga dili pakaon nila. So nakakaon sila. Good morning ma'am. Ang pangutana day karon kay giunsa ni Satanas pagtintal si Iba. Ang atong unang ginikanan. Giunsa to nga pamaagi? Itintal siya, gipakaon siya sa apple. Yes. Unsa nga pamaagi? Oh, ma'am, ano nga ron? Wala kay idea? Wala, George. Sige, George, unsa man to gin nga pamaagi nga natintal? Giilad si Iba. Limbungan sa gilimbong. Oh, giilad. Yes. So, thank you. Thank you, ma'am. Nami hatag si mo ha. Makita ka sa Hope Channel. Makita karong Sabado sa Hope Channel. Thank so you. Thank you. Gilumbungan si Iba ni Satanas mo to nga natintal siya. Gamit sa prutas. Mo na nga di juga magpalimbong kinsay manguyab nimo ha. Pinanglan plaster gyud. Okay. So daghang kay salamat sa imong pagkuyog nako sa ikaduhang higayon ini karong adlaw. Thank you kayo. Thank you. And doon na tayo pasalamatan. Yes, atong pasalamatan ang The Flock Music Ministry. And ato po pasalamatan si Pastor John Doroy and family sa Bible nga gihatag nini karong adlaw. So George, sa sunod na po ni higayon kung bakante ka. Okay. And mga kapaglaom, kini ang Bible Beats nagasuroy sa kadalanan. Gahatod sa kamatuoran, George Abamutya Bakabis. Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Maayong buntag mga kapaglaom, anayasab kita sa itong segment ang Let's Pray Today. O kamamong abi-abi o hangyo nga makiguban kinamo sa pagampo sa atong himo nga 777 prayer. Kabanasab sa pagampo sa inyong ipadala nga prayer request sa itong programa.
Atong kauban sa pagampo si Pastor Antonio Doroy. Pastor, thank you so much sa puna sa pagiguban. O ganyan pa sa mga prayer requests atong pagbasahon. Una, please pray for our daughter, Jovelyn Santiago Bansigan. Sana tatawagan na siya ng employer niya sa Kuwait as soon as possible. From Mila Santiago of Lower Bicutan, Taguig City. Next, kindly include in your prayer Archem Gargar. He's only 15 years old and he's having juvenile rheumatoid arthritis. And last one, good morning, happy Sabbath. Magpaampunta ko para sa among kahimsog sa panglawas o sa financial nga bahin, alabaw na sa tanan, nga unta maghayusa na kami nga pamilya diya sa pagalagad. This is from Arnado family. Pastor? Magahimota sa ato ang pagampo. Among mahigugmaon, maluluyon nga Dios nag-ikaw sa among kinabuhi. Ninintak na sa Kabuntagon, kami nagaduol diha sa imong trono sa grasya. Una sa tanan o God, pasaylo ang among mga kalapasan. Sa ingon ni Ana ang among mga pagampo, mahimong humot nga insilso sa imong trono sa grasya. God, gipasalamatan ka namo tungod sa imuhang kaayo, sa imuhang gugma sa matago sa kanamo. Ug niini mo nga takna Ginoo among gihangyo, yang imong balang espiritu magahimo nga magakunsad sa matago sa kanamo ug maga-equip sa matago sa kanamo na kami magahimo alang sa imuhang buluhaton. Ginoong Dios, amo usab ginaampo ang amo ang mga pangulo sa iglesia ug ingon man sa amo ang nasod, ikaw sa kanunay magatabang kanila. Ug sa pinasahi o God, aniya ang mga pre-request sa amo ang mga minahal ng mga kaigsuunan nga nagahimo siya sa pag-request nga unta hatagan siya og higayon nga makatrabaho sa Kuwait. Nga ang iyahang employer mahimo nga magatawag kaniya ug usab si Archem Gargar ana siya balatian. Panalangini nga kini mahimo nga maayo siya gikanini ug panalangini ang mga tambal nga igadapat ngadto kaniya ug usab ang amo ang igsuon nga ana usab sa dili maayo nga kahimtang hinaot nga ikaw magatabang niini ug God among ginatugyan kanimo ang tanan tungod kay diha kanimo ikaw lamang ang makahimo sa paghatag o sa pagtubag niining amo ang mga hangyo. Ug kami nasayod nga kung ikaw magahimo man sa paghatag niini, ikaw magahimo alang sa kayuhan namong tanan. Ug usab sa mga kaigsuunan nga nagakinahanglan niini, ikaw magatubag sumala sa imuhang kabubuton ug makaayo ngadto sa imuhang mga kaanakan. Salamat Ginoo nga niini mo nga takna niining adlang ipapahulay kami usahon nimo sa grasya ug panalangin ug ikaw patalinghog sa among mga pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat Pastor Doroy. Ug sa ato mga kapaglaom gando na kami mga prayer request, ayo kamo pagdodo sa paghatod ka na nga na pinagi sa atong Facebook page ang Panimbaya sa Kabuntagon World ug pwede usab sa atong contact number nga makita sa mga TV screens. Kini ang Let's Pray Today where you don't have to pray alone. Kristohanon nag-alagad malipayon hangtod karon nagpadayon bagyo gunos iyang giangtos hangtod karon mausab sa gihapon nagpadayon nag-alagad sa Ginoo igsoon padayon
mataro iyang lalinon sa panganod iyang dadong dito sa puluyanan hangtod karon mausab sa gihapon nagpadayon nag-alagad sa Ginoo igsoon padayon o dawata ang ganti sa unahan hangtod karon mausab sa gihapon nagpadayon nag-alagad sa Ginoo igsoon padayon o dawata ang ganti sa unahan hangtod karon mausab sa gihapon nagpadayon nag-alagad sa Ginoo igsoon padayon o dawata ang ganti sa unahan hangtod karon mausab sa gihapon nagpadayon nag-alagad sa Ginoo igsoon padayon o dawata ang ganti sa unahan sa The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Daghang kayong salamat no Sharon ug sa ato ang singer kanino aniha na pud kita mga kapaglaom sa paghatag og tambag sa isa na pud kasuliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, I'm aware that my problem is too private and personal, but I decided to bring this up to you because I feel that it has a negative effect on me. And I feel like I need some kind of help. I'm a teenage guy and I grew up in a Christian family. I always participate in church-related activities and my friends would describe me as religious person. But little did they know that I have this kind of practice that brings guilt to thoughts. Some people may consider this act as normal for boys like me, and yeah, that's how I justify myself. But I think I've gone too far. I just can't keep off my hands to myself. I engage in this personal act almost every day just to satisfy my sexual desires, and yes, it brings me pleasure. But a part of me feels this sense of guilt because by doing this act, I dwell into thinking impure and perverted thoughts with the addition of some visual stimulations. It really bothers me and I have this kind of struggle to overcome this kind of addiction. What should I do to deal with this personal matter? I would love to hear your advices. Issue sa pagkabatan-on ang ato ang isgutan karong panahon na atong Tagalog tambag, di ba? Ang mga boys nagkatawa unsa kaha ni nakarelate ba kaha sila ani si Kevin si Jandy. Basi na ra sender no. O basig na. Unsa man ni boys? Inyo aning problema inside job. Inside job ni unsa ni? Dili ni inside job. Di ba? Dai disclaimer. Pero no ato mga sa among mga kapaglaom no, sama sagi kayong ganina sa disclaimer ba, ang kaning amo ang ihatag nga tambag, it doesn't necessarily represent the network and the church, but opinion namo ni siya.
So, context lang. Siguro no, klaro lang nato na siya problema kay murag murag sa iya too much na kay everyday nagyud siya. Nga mura na siguro nagkadaghan na kinala nagyud siya mga stimulations, murag pananaw na siya mga visual nga mga lagi pananaw. Nga na siya mga stimulants, visual stimulants og hadlok na pud siya no kay basig murag borderline na siya into committing na gyud siya the act with another individual. Ba? So, magsugod kita kang Brother Fitz, ang pinaka-batanon diri unsa may ma-relate nimo ni Fitz? Okay, I know kapag love dili lang ikaw ang guilty ani daghan makarelate sa imo. Ano lang, akong suggestion is get away from temptation and as much as possible divert your thoughts. And if ever makahulun na ka na do not isolate yourself too much kay muna sa matintal da. Kung dahan kag makahulun na ka na pagkuno na og pamilya music, religious, pagsabay sa daghang friends, and eventually, malikay na nimo. Kaya ang problema mo diha kay kung masobra na ba mo na sa ka na mag-impure thoughts with ang mag-exist mo na una. I know, aware ka na and hopefully ma-overcome na in time. Okay, so dapat naa kay laing preoccupation. Diba? Ato mga kapaglaon po diya din no, FB nga livers, masig na po sila matambag. Pwede na po mo mag-comment kaya mong basahon diri. Bing! Ang ako lang is, actually, kanang yung gibuhat nga na-recognize niya yung kaugalingon, mga medyo mali yung di ba ingon siya nga, mali na yung gibuhat, nakafeel na siya guilt sa yung kaugalingon, no? I think it's the first step na nung gi-recognize ni mo yung kaugalingon. Second is, don't forget the Holy Spirit to ignite you, the positive choices nga imong buhatan. Ayaw kalimti nga na ang Holy Spirit nga gapaduol sa imo or kauban nimo. Make everyday nga maghimo kag positive choices. Yes. Correct. Kay baka magmahita sa kuan ba sa unahan. Kay ulara ba ang pagmahay. Correct. Live a life that is kuan bitaw ka ng make sure nga imong kinabuhi sanay ka ng productive o ka ng kuan ka sa Ginoo ba you are and closer ka sa Ginoo. Yes, and ana lang siguro, and don't forget that the Holy Spirit will guide you in doing positive choices sa kinabuhi. Kana lang ko. Diba? So, Elder Awing, bilang lalaki, unsa itong ikatambag sa ato ang batanon. Napoy mga babae, mga nadili naman kayo sa lalaki. Luoy po kayo may mga lalaki. Uy, amo aratanan. Di karon panahon na kay lalaki mo ni siya. Lalaki man ang panalaron. Ang mayo ana, nay sugilanon nga nakitaan ang usa ka lalaki batanon nga nang buso nanilip ba. Nasapon sa iyaan. Pag nga nung nanilip mga diha. Paglingin niya, ingon dahil siya, may nalang niya kaysa mag-adik-adik. So, ang itabuan na niya, maghimo kag lain nimo nga sports, maadto ba ka sports? Ayun na una ana. Ilingaw nimo sa lain, mo divert ka sa lain para dili malingaw ka sa lain nga mga butang o sports dia para dili na ka focus anang mga butanga. Di ba, Jandy? Instead of mga movie nga sa to, lahi yung tanaw. Lahi yung tanaw na yung pag-focus ana. On more nga bago nato siya tagaan hatag ang mikropono kay Pastor ani nga advice no. Atong i-acknowledge no, we have with us on the line Miss Jade Wahiman, isa ka psychologist. Hello, Jade. Hi, good morning. Happy Sabbath. Thank you so much for taking our call. Saya ka. Oo, unsa atong mahatag nga advice ani Jade sa ato ang atong suon? Ganina no, as I read sa iyahang situation no, na ano ko kanang gusto na ko siya mastorya sa iyahang situation. So as for for me no, iyahang kailangan wala ko ang iya namang gibutang is teenager. So gusto na ko may bawaan kung pila iyahang edad, and then lisod pud kaayo ko mohatag sa iyaha o kanang about sa iyahang situation kay wala man ko kabalo sa iyahang background. So kailangan pod nako makuan. So as of kuan lang sa at this time sa akong ma-advise sa iyaha, kanang ang masturbation man gyud na-experience man gyud na sa tanan. So almost people, all ages. Correct. So, it's a human nature. Yes. Then ang kuan na good is ang masturbation maka-relieve og sexual tension, reduce og stress, maka-induce og pleasure, maka-enhance og
sexual satisfaction sa imong partner. So sa iyang situation kay too much na. Too much naman. So nag-worry ko sa iya ha. So for me, kailangan niya mo mag-speak with counselor para makat ang iyahang addiction bali. So kanang for me ang ano lang sa at this time kay kuan man para ma-replace ang kuan sa iyahang activity. So kung next time you have an urge to masturbate again, so yun nga tama ang gisulti ninyo nga i-divert niya. So gusto ba niya going for a walk, spending time with friends, going for a run or in kay kung ano na siya, kung ang kuan man good ana spending too much time masturbating, mag-cause na siya kuan kanang mga important events, no, ma-miss na niya, ma-cancel niya ang mga, for example, mga family activities, ang work, I mean ang school niya. So daghan na maapektahan. So for me, kung kuan gid niya, kailangan gid niya mo gigstorya sa kanang counselor. Counselor. Diba? Oo. Daghan kayong salamat, JD, no? And sa ato ang letter sender ba, if you wish to be in touch with a counselor or even kang Miss Jade, you can coordinate with our producer kay para matambagan pagyug ka. Kay kinahanglan gyud ni siya session, di ba? Miss Jade, daghan kayong salamat. Happy Sabbath. Thank you, Ma'am Jade. Oo. Ug karon, pastor. Pwede ba siya moduol sa pastor? Bita moduol siya pastor pod, no? Pero sa itong ikatambag sa iya, pastor. Alang niining mao nga teenager o batanon nga padala niini atong mahibawaan nga ang Dios ana sa mga guidelines. Gani nagtambag siya nga diha sa 1 Corinthians 10:31. Bisan unsay imo, kung mukaon man ka, mo inom man ka, ug bisan unsay imong himuon, himuon na nimo nga makapahimaya ngadto sa Ginoo. So since nga na konsensya siya niining mao nga iyahang gihimo, so akong matambag nimo duol ngadto sa Ginoo. Correct. Sa ato ang topic karon mao ang pag-ampo. Diha sa pag-ampo ana ay mga kasulbaran ug ana ay pagtabang sa Ginoo nga ihatag ngadto diha nimo. So diha ra sa Ginoo tungod kay diha kaniya ana ay mga kausaban. Mao. No, what? Prayer can do wonders, yun ba? So sa atong letter sender, no, ato lang yung hinumduman. The greatest enemy is the self and you have to overcome that. Kay kana siya sa gingon panibing ganina, you have already acknowledged, you have already kanang processed step 1, kumbaga in problem recognition, di ba? In problem solving, kay imo naging siyang gi-recognize. O continually pray and surround yourself with people who can help you. And sa gingon pa, seek for other preoccupation. Kay basin o kanang ra gyud imong gi-preoccupayan ba? Go into sports, go out with friends, talk inana, o do not isolate yourself. No, unta nakatambag mi og wag padayon lang gyud ampo sa imuha. Karon gikan kita sa human nature, moadto ta sa wonder of nature diri lang sa Edge of Wonder. Rough road that may turn muddy, and a grass trail that may become slippery when it rains. That's how we may see the road leading to the place where I am now. But despite that, and despite being far from the city, this secluded place is being visited by a lot of visitors every single day. Want to know why? Come walk with me and let's find out. Chirping birds and crickets, tall green trees, and a deep, peaceful green water of this wonderful lake surrounded by hills and mountains are all hidden in this place. This is the marvelous Lake Apo. This
This lake was formed from an old volcano crater that eventually became a lake. It is located in Barangay Ginoyoran, Valencia City, Bukidnon, about 27 kilometers away from the city proper. The area of the lake was measured to be 24 hectares, and its depth ranges from 17 to 85 feet, just simply unfathomable by human effort. Visitors from different places would travel to this lake despite the lack of public transportation, because when they get here, enjoy its natural beauty and plunge into its deep water, all busyness, worries, and pressures of life would somehow disappear. Everything here is just so peaceful and refreshing. By simply beholding its deep, serene water, lush, green trees, and breathing its cool, fresh air, anyone will undeniably be revitalized and renewed. Visiting this hidden and peaceful lake is just like our journey in life. We may travel far and endure the waiting time, pass through some difficult roads or circumstances, but once we get to the place of quietness and peace in the presence of God, all our worries will be put away and we'll surely experience the peace of Jesus in our hearts. As it is written in the Bible, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Let us experience the deep and unfathomable peace hidden in the presence of Jesus as we come to Him every day, for He is our peace. This is Aubrey Virtudes saying, our divine Creator has placed wisdom and lesson for you and me at the edge of wonders. Daghang salamat no, Ray and Rio, Pasco and family dito sa Likapo. And ni Peter. Peter and Peter wife, thank you sa imong pag-edit. Diba, ang editor. Oo. Alright, mani na punta sa Bible Trivia. Yes. Kani atong Bible Trivia, ang mutubag, ang prize ihatag niya sa iyahang friend. Kay Bible Trivia, win for a friend. Mani siya ang atong pamagi. So, unsa atong pangutana karon? Ang atong pangutana. Basa! Tada! Igunsa ni? Question. Unsa ang relasyon ni Jacob kang Abraham? Or unsa ang relasyon ni Abraham kang Jacob? So pwede ra no? Whichever, Or bali-bali. iunsa ni Tawag-tawag na mo sa si Abraham. Silingan? Pwede. O nakabalo. Yes, and atong amo no ang Bible Trivia winner nato last Sabat. Yes. Kung Gikan na ba kinsa tong Japan ba? Oo, kung kinsa niya gihatag ang iyahang premyo. Ato silang ilahilahan mga kapaglaom. Ma'am Annabelle, right? So mo ni ang imong prize na kay grocery and na kay Bible o pipila ka mga basahon. So ato ni ibutang sa no. So ma'am igunsa nimo si Ma'am Vem. Ako na siyang sister-in-law. So sister-in-law nimo siya no. So sa po yung master sa Hope Channel mo? Ako ang makuan nga kanang kuan kay siya beneficial, dili pa blessing food siya kay kanang ang uban kanang ma-inspire sa kanta dahil sa mga message dayon makahatag gid siya og kanang mensahe sa mga tawo nga wala pa gid nakabalo sa kamatuoran. Thank you so much na ay sa Hope Channel sa inyong programa og sa mga sponsor nga nag-sponsor sa Hope Channel para sa mga prizes sa inyong program sa question and answer nga inyong ginahatag. Thank you kaayo. God bless and more power. Daghang salamat sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Happy Sabbath!
Daghang salamat, no? And layo-layo dito sa Bagong Taas. Bagong Taas na siya. Yes. Thank you. So, kung kisa tong nanay answer, tawag na Yes. para mahatdan na naman Tawag na mo. ninyo. And mga we have a caller on the line. Hello, Oh, hello. Caller agad. Yes. Hello. Yes. Good morning. Hello. Good Yes. morning. Yes, sir. Good morning, Yes. So, sir. sa atong tubag sa atong pangutana, sir? Ng Apo. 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 Apo ni Abraham si Jacob. And you got it Apo. right. Tama ang imuhang tubag. Your Taga-asa answer is ni? correct. Tagasa tong winner, sir. Tagasa. Hello. Hello, Hello. sir. Tagasa ka, sir. Ayun. Oh, Okay, sir, so- no, Anyway, congratulations. congratulations. Oo, si Leia mag-coordinate sa imo. Please Yes. don't hang up the phone. All right. Oh, Yes, and mga kapaglaw, moadto na sabta sa birthday Birthday bulletin. bulletin. O nga kung tanaw ng birthday Mga celebrant. celebrants. happy birthday. Michael Laureano, Laureano. happy birthday, sir. Geos Liagas Pama, Happy birthday. Erika Catalpus, Ura-Ura, happy birthday. Happy birthday. Edward Torniado, Happy happy birthday, sir. Johannes Humo, happy birthday. Danny Magdulot, happy birthday. ma'am. Gayron Altair Espilita, Happy Gayron, happy birthday. birthday. Charlene May Iganyo. Happy birthday. Pastor Rudy Rudy Aconio, Acuña. happy birthday, Pastor. Gretchen Rolazado, Lozardo. Happy Dumay. birthday. Charis Pearl Dahonan, Uy. happy birthday. Happy Happy birthday. birthday. And Hey. Yup Miduri, happy birthday. Naulaw ko, ma. Happy birthday po Jay Villegas and Ate April Monterola. And I think And birthday po ni April. Lovely. Yeah, lovely. And Lovely. before- Lovely ko lang Lovely po. ko lang. Birthday po ni Lovely. Yes, And- Lovely. Happy birthday And kay Sharon- tag-celebrant. And ini karon nga kabuntagon na tay bisita from China. Happy birthday From China. Iban ka na si Daryl. Galing si Daryl. Ni Gamay si Daryl. Gamay si Daryl. And Happy birthday, Yubi. Ano si Kuya Owing? Wala na bang cake ni mo yung pero okay naman good pero naaman lagi. Yes. birthday. Vince, so sa imong message Happy hatag birthday, ng kuan Ay, balon. kang UP. Hala, in Ang behalf imong to her, in ate behalf. UP. Thank you. Ate Yupi, no, we are so happy to get acquainted with you and happy kayo nga naila ka na mo. And as on behalf of the Hope Channel family and on behalf of Panimbaya sa Kabuntagon World, we would like to greet you happy birthday and hopefully you really have a happy birthday. May God bless you with many more birthdays to come and may you continually serve the Lord through the media Jesus come. ministry. Amen. Last year sa mga sister ba? sige, imo ha. Sige, gusto lang ko Mga mag-thank you to no, sa ani nga cake, Boss J, sa inyo tanan. Salamat kayo sa tanang nag-greet. Nindot kayo ang feeling no, nga i-greet ka, na ay mag-post ay mag-picture, diba? Nga, gi-appreciate yun ka sa mga tao. Salamat yun kayo mga kapag laom and salamat ani nga cake. And we will sing together. Happy birthday to you. Happy birthday. Yes, and so yung nag-birthday, happy birthday para ni sa inyo. Yes. Happy birthday, Langga. Langga. Happy, Daryl. Nanawag na daw. Thank Alright. you. Kanang magpasalamat lang ko no sa kanang The Inharmony team o kanang tipik sa kinaihan nag-shoot siya sa Visayas. I would like to kanang formally personally thank ang atoang team Inharmony team diya sa Cebu. Gipanguluan ni Donna Lopez, si Judah Pamisa, Jerome Alterado, ug si April. Daghang kay salamat for facilitating our taping diha sa Cebu. And please watch out for that, the third season sa In Harmony. Every Wednesday, 6 to 6:30 sa gabi. Municipal Tourism Office of Bohol, Office of the Mayor, kang Inchik, Taya Ivory Paras, kang former Councilor Bem Inteng, Mayor Babayap, nakita ninyo kaganina, Office of the Governor, si Miss Donna, si Governor Attorney Ed Chato. Daghang kay salamat sa inyong time. Dino Alfaro Tagbilaran, SDH Church, and of course, ang sponsor sa MUA sa isa ka dinner, Engineers Benji and Evelyn Ayuban. Daghan kay salamat sa tanan ng mga viewers o mga kaigsunan to diha sa Bohol ug Cebu. Happy Sabat. Yes, ug ako pasalamatan ang tanan nato nga mga partners, sponsors, tanan nga nagsuporta sa Panimbaya sa Kabuntagon. Charm, Sinining, Andrew, and Lovely and Daryl Itin. Tanan nato mga correspondent abroad. Kubina Church sa tanan diha sa abroad. Thank you so much sa inyong pag-support. Thailand, Team thank you so Thailand. Yes, much. Team Thailand. Yes. Okay. Mga Sir Rex kapaglaom, Gonzaga. no, salamat sa akong PSKW family, no? Grabe ang gugma nag-awas-awas. Mga kapaglaom sa atong mga viewers, salamat po kayo sa inyong kanunayong suporta. Daryl, yes, no? And mga kapaglaom, ako, si
si I Yop love you lang, Ging. nagabilin. I love you lang, Ging. Sa mukha, di ba? No, mga kapaglaom, ato lagi hunahunahon, permi, ang ginawa, naaragid permi para kanatog, dili gitabiyaan. Ato ang kuno ng grasya himaya, nga kanato, gigasa sa langit. Batiyaw ipabati ang gugma sa Diyos imong naangkon. Kung mga tuburan naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan og sigurado ang kalawasan. Only one earth, live in harmony, buing paglaom nga may tuburan sa atong kusog ug kadasig. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo, panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan, ikaw yang pinangga og siya atong dalangpanan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait ug kanunayon ang Panimbaya sa Kabuntagon World! Happy birthday! Thank you, Ate Grace! Thank you, Ma'am Age! Oh, it's so nice. Wala, no? Message ni mo da. Thank you! Thank you so much, Tagaingo, Donna, Jerome, salamat sa pagtanaw sa April. pagsupport.